Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanin. Mga igsoon aron mahimo kitang andam nini Santos nga misa, maghinulsolo na kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako og dako uyamot sa unahuna sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon ang atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos nga gamhanan og maluluyon, uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdaig. Imoa nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan, ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Roma. Mga igsuon, siguro ako nga puno kamo sa kaayo, ug tanang kahibalo, ug makahimo kamo pagtudlo sa usag-usa. Apan sa pagsulat ko niini, nagmaisugon ako bahin sa pipila ka mga butang nga gipahinumdum ko na kaninyo. Nagmaisugon ako tungod sa pribilehiyo nga gihatag kanako sa Dios sa akong pagkasulugoon ni Kristo Jesus sa pag-alagad sa mga dili Hodeo. Nag-alagad ako ingon nga pari aron pagwali sa maayong balita nga gikan sa Dios, aron ang mga dili Hodeo dawaton sa Dios ingon nga halad nga gibalaan sa Espiritu Santo. Busa sa akong pagkahiusa kang Kristo Jesus, makapagarbo ako sa akong pag-alagad sa Dios. Magmaisog ako, ug isulti ko lamang ang nahimo ni Kristo, pinaagi kanako, aron pagiya sa mga dili Hodeo, sa pagsunod sa Dios, pinaagi sa mga pulong ug sa mga buhat, sa gahom, sa mga ilhanan ug mga milagro, ug sa gahom sa Espiritu. Busa sa nagpanaw ako gikan sa Jerusalem paingon sa Ilirico, gisangyaw ko ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Gitinguha ko kanunay ang pagsangyaw sa maayong balita sa mga dapit diin wala pa ikasangyaw si Kristo, aron dili ako magtukod diha sa sukaranan nga gipahimutang na sa uban. Sumala sa giingon sa kasulatan, makakita katong wala suginli bahin kaniya, ug makasabot katong wala makadungog kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Gipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran, ang iyang makaluluwas nga gahom. Gipadayag sa Ginoo. Ang iyang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit, kay naghimo siya katingalahang mga buhat.
nakadangat og kadaugan alang kaniya, ang iyang balaang bukton. Gipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran, ang iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa atubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay ni Israel. Gipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran, ang iyang makaluluwas nga gahom. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa kaluwasan sa atong Diyos. Awiti nga malipayon ng Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdayi. Gipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran, ang iyang makaluluwas nga gahom. Hallelujah, hallelujah, wikain mo po nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo mana kaninyo. Manawsat kanina. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Imayaw ni ka o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, "Dihi usa kadato nga may piniyalan, o gisuginlan siya nga giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan ang iyang salapi. Busa iyang gitawag ang piniyalan o giingnan, unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo. Hatagi akong hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan, kay sukad karon dili ka na akong piniyalan." Busa na kanayon sa iyang kaugalingon ang piniyalan. Papahawaon naman ako sa akong agalon, unsa na may buhaton ko. Dili ako makahimo sa pagpangalot og kanal, ug maulaw usab ako sa pagpakilimos. Akini ang akong buhaton, aron kung papahawaon na ako sa akong trabaho, may mga higala unya ako nga mopasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanan nga utangan sa iyang agalon. Ang una iyang gipangutana, "Pila bay utang nimo sa akong agalon?" "Usa ka gatos kataro nga lana," mitubag ang tao. "Ania ang imong bali, lingkod o kalim-an lang ang isulat," matod sa piniyalan. O giingnan niya ang usa, "Og ikaw, pila may imong utang?" "Usa ka libo ka bakid nga trigo," mitubag ang tao. "Ania ang imong bali, 8 ka gatos lang ang isulat," miingon ang piniyalan. Ang agalon ining tikasan nga piniyalan, miday kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kaya mga tao nining kalibutan, mas maantigo mo dumala silang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaigon ikaw o Kristo. Ang agalon nining tikasan nga piniyalan,
midayeg kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Usa sa mga rason nganong daghan kayo ang naapektuhan sa baha ni atong miaging Martes gikan sa Danau, Compostela, Liloan, Konsolasyon, Mandawi, Cebu, labi na sa Talisay. Daghan ang nadaot naapektuhan sa baha. Sa tinuod lang dili ni tungod kay kurakot ang atong gobyerno. Usa na sa rason. Kundi kulang kita sa pagpangandam. Ang uban nagsalig raman to, wa gito sila mubalhin dayon. Pero mga igsoon, kulang ta sa pagpangandam kay wa man nato makita ang unsay o maabot. Wala ta makakita unsay posible gyud nga mahitabo. Og nahitabo ang wa damha sa tanan. Diha sa Ebanghelyo gidayeg sa Dios o sa iyang agalon ang usa ka tawo nga tikasan. Mao na niron ang tikasan gidayeg sa Dios, gidayeg sa tawo. Nganong gidayeg man siya? Tungod ba kay tikasan siya? Dili. Tungod kay nakita niya nga kung di niya buhaton kadtong iyang gibuhat sa duha ka utangan siyang agalon, madaot ang iyang kaugmaon, magkalisod siya sa maabot nga adlaw. Gidayeg sa Dios ang tikasan, dili tungod sa iyang pagkatikasan, kundi dili tungod sa iyang kamao mulantaw sa umaabot. Mga igsoon, mo kini ang gusto nga makita sa Dios diha sa matag usa kanato. Nga kamao kitang mutanaw sa umaabot, di lang sa unsay kaayuhan sa atong lawas o baka kaayuhan sa atong pamilya, kundi kaayuhan pod sa atong kaluwasan kanatong tanan. Kini ato tang makita og sugdan nato pagpanday o pagpangitag paagi. Amen. Palihog manindog. Si Jesus miingon sa iyong mga magampo kita ngadto sa atong amahan nga mitawag ka nato nga mahimong matinud-anon nga pinayalan sa paggamit sa mga butang sa kalibutan alang sa kaayuhan sa tanan. Mga muyo kita, Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pag-ampo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan makaamgo sa iyang kaakuhan sa pagpalambo sa katilingbanong hostisya. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga opisyal sa gobyerno mahimong takos sa pagsalig sa ilang katawhan ug dili magtinguha sa hinakog nga pamintaha diha sa ilang pagpangatungdanan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga amo ug ang mga trabahante magmatinud-anon ug mutahod sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton mahatagan sa gasa sa pagpailog diha sa ilang balatian. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong mga minahal nga namatay makaani sa mga bunga sa ilang paghago didto sa tunay gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pag-ampo. Langit ng Amahan, tabangi kami nga mahimong matinud-anong mga piniyalan sa imong gingharian. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Unsay gasa ko kanimo tungod sa imong kayo. Giluwas mo ako gikan sa sala o kanunay imong gipakita sa kaayong away sukun. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong mga halad ug sakripisyo, dawaton sa amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot. Alang sa pagdaig pakimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa dibok ng santos nga simbahan. O Diyos nga maluluyon, itugot nga ikahalad namong usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw kadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ngayong matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo mao imong gasa nga ang among pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon. Nagpatubo hinuon kanimo diha sa imong gugma, pinaagi ni Kristo among Ginoo busa uban sa makasing-kasing nga puno sa gugma. Doyo kami sa mga anghel karon o sa tanang adlaw sa mong kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya di aso sa kaawit sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos kayo di kao Ginoo ang tuburan sa tanang santos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha si sapan, mipasalamat kanimo Amahan. Mipikas mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mi pasalamat pag-usab kanimo Amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganha.
Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan miningpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa paghigugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, sa makaabag nga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay, malaumon mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayhaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan kanimo makagagahom nga amahan. Dihas kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan gamit ang pagampo gitudlo kanato sa atong manonobos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan-luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man naging harian ang gahom kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo ayo tanawang among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa kay ikaw buhi og nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ato ipakita ang timaan sa atoang panag-inig suunay. Kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kodero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ayong kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang ug mamaya ko. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod ni Eucharistia og bag-ong paglaom. Imoa nga ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo og magdala kanamo nga na sa kalipay nga imong gisaad kanamo.
Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, nadada ninyo ang gugma o ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.